Tesara bagod. Kinsay gahatag ninyo anang baka ug manok. Taon kapitan, kisa ba daylay nga hatag di ayuda diri sa tong barangay diay. Di ba ikaw ra? Kanang imong naong kapo, kanang imong naong anong gipadaog pa na. Ikaw magunay ng Uy, sa may sirimat. Kalaag ma. Pre! Sa may tuyo ni mo na ako, pre. Unsa man ni akong nabatian, pre? Nga, duwa man daw ka baka imong nadawatan, pre. Nga nung ako nganong duwa raman to ka manok ko, no, pre. Unfair man ni kayo na ani, pre. Uy, pre, usa ko na imong gipanulti. Naglibog ko, uy. Usa ko nang duha ka baka ug duha ka manok. Pre, katubaganing atong nadawat nga ayuda, pre ba? Nganong baka man imuha duha ka buka ko manok raman to. Dili na sala na ako, pre. Nga baka ang gihatag ni kapitan. Si kapitan mo na isalaan ha. Kung sa bagay, siya man punoy gahatag ana nato. So siya dito'y mabasol, pre. Sakto jud ka, pre. Ay kabalaka na, pre. Muagi matros kapitan. Pwede ni mo siya atangan. Saman, andaman ti ka. Kuhaan ti kag kay sundang sa balay. Pwede po, pre. Aw maayo nuan, pre, kung mauna. Unfair kay na yang gibuhat nato. Kaya ko anoon nga dako kaing gubat akong balay. Duha ra ka manok ang gihatag una sa imuha noon nga gamay ka nimong balay nga naguba. Duha ka baka ang gihatag. Unsa man di man apatas. Kumusta na lugar akong mga sakop diri sa? Nakadawat baka atutan sila sa ayuda? Mungutan na makanako kap nga umo kabalaan ang ayuda. Napuita ro niya pilosopo. Inoon brag lipay kayo nga ang tao kap kay nakadawat ba sa ayuda pero ako kap goal kayo kap kay bisag tinapa wala in taon ka. Naunsa. Nganong tagaan maputi kag ayuda nga wa makay damage? Nabaday kay balay nga wala man. Ay, oo kap. Wala man to kay balay. Hindi naman ko nimo nagpuyo di ay. O gani na ngayon na sigbagulbul diha. Mura po kag dili tanod ba? Ngayo pag ayuda. Nakapilapil. A few moments later. Mabalaan na ron, kapitan na kinasayo na. Ay tagway, kapitan pre kay na. Unsay problema ninyo diha? Ay, unfair kaya gibuhat pre. Uy, pre, kapitan oh. Kap, dako kay problema may kap. Kay kana ba yung panghatag ani si mong ayuda kap kaunta? Kanang tarungo nimo. Sa da problema sa akong gihatag nga ayuda diha ay. Ay biya ni sudang pre. Sa mo ako sudang kuno. Don siya. Kana ba utang maghatag mo ayuda kap? Pariyaso ninyo hatag. Dili pa sa aning amo ang nadawatan nga yaha duha ka buok baka ako at duha ka buok manok nga pwede maunta na usa ka baka yaha o usa ka manok o ako usa ka baka usa pud ka manok para patas. Oh, tinuod na kap. Dili kay yaha duha ka baka ako at duha ka manok. Tinuod gina, pre. Oh, nga agri din pre. Oh, tinuod na imong Dili lang gihimo, di na maayo nung gihimo na mo kap. Tesara bagod. Kinsay gahatag ninyo anang baka ug manok. Taon kapitan, kisa ba daylay nga hatag di ayuda diri sa tong barangay diay. Di ba ikaw ra? Kanang imong naong kapo, kanang imong naong anong gipadaog pa na. Ikaw magunay ng hatag na mo. Gani. Namang utana pag ginato pre. Kalamiyag. Tesara bagod. Kalma ra bagod mo be. Usaon man nato pagkausay ano kung iagi ninyo nagdala pag imo anas sundang og unsa na sanggot. No. Si Kap Storesa. Di ba akong gihatag ninyo?
duha ra man ka sardinas ug duha ka noodles. Dayon duha ka kilo og tunga nga bugas. Buka, kabalumi. Nga, duha ka noodles, duha ka tinapa, ug duha ka kilog tunga nga bugas ang gihatag namo. Oh, sakto ron pre. Unya, kinsa may gahatag ninyo og duha ka baka ug duha ka buok manok. Nga duha ra man to ka sardinas ug duha ka noodles akong gihatag ninyo. Kabalo ko kap, nga imong gihatag duha ra ka noodles ug duha ka sardinas. Oh, bali. Basta ka to. Ang amo alaong takap ba, nga kumuhatag ta kag noodles, kanang kuanra, kanang patas ba? Kung nasa'y baka nga noodles, napunta ko'y baka. Dili kay ato niya tanan ng baka, o karin ako tanang manok. May na inyong gibuhat? Unya, pre, maayaw pud na imong gibuhat nga makik-away ka sa kapitan tungod ra sa ayuda. Noodles? Dara ka, pre, ay kung giulamid ang imong pagkahangol sa ayuda, nagsalig ra mo ayuda. Pre,